Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magadapit kaninyo og magapanginaot kamutanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga may magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo padayon sab nga among gitulo kaninyo. Kon may basahon man nga referensya nga among gibasa kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mainitong pagpangamastanaw sa tanang makiigsonan diri sa PBCM compound sa kanunay nilang hugot nga pagbarog sa gitukod ni Master nga PBCM. O ngadto sab sa tanan nga mga kaigsonan sa nagkalain-lain karon nga mga dapit. Kumusta kaninyo mga kaigsonan? Ilabi na sa mga chapter president nga nag-angkon o nag-abaga sa radio station para maialagad kining maong programa. O nining tungura dili usab nato kalimtan sa tanang mga membro sa PBCM ang atong obligasyon sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaniyong tanan mga kaigsonan, mga mahal namong tipaminaw? Kini karon iyong igsoon ebanghelista Brother Wilson Aladad, uban kaniyo sa paghatod sa kamaturan. Nining tulumanon ang mga liton lamdag sa kinabuhi aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban akong ministro. Kiniusab ni igsoon Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan mga kaigsoonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban kaninyo sa paghatod karon sa kamaturan. O kauban po din nato karon sa studio atong kauban nga mga ebanghelista silang Brother Alan Limbarok o usab si Brother Christopher Lintapa. Og niyahatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatuloy ng usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magigsonan sa inyong pagpatalinghog dining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag Domingo o aduna usab matag Sabado sa inyong pagpatalinghog. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagasunod ining oras dinhi ning maong sibihan og sa nagalantaw sa atwang Facebook live kumusta kaninyong tanan. Og sa tanan miyembro sa pagdulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa. Mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli nini sa matag adlong Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Makita usab kini sa YouTube ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinis Dapitan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi ning maong sibihan sa DXGR FM matag Domingo kini alas 10 kadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Live gyapon sa Facebook ang programa mga kaigsunan o gitagaan kini sa pag-sponsor sa ato ang igsoon nga usa ka chapter president Brother Noel Feliciano. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinis Dipolog City ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo mga kaigsunan dinis RPN Dixkidi Radyo Ronda, alas 6 ngadto sa City ang takna sa kagabion. Live yapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube kining maong programa.
Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw kita nga Sabado, duha ka hugna makigsunan dinhi sa Power Radio. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Live gyapon sa Facebook ug gitagaan kinig kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Resaba ug usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa Mount Apo Radio kon Ronda FM alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas kahaponon live yapon kini sa Facebook o usab atong kumusta atong mga kaigsunan nga nagapatalingog dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon. Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kahaponon matag adlawng Domingo. O kining maong programa nining duha ka radio station ang Mount Apo og radyo natin gi-sponsoran kini sa mga PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa presidente Brother Iochikyo Madrihanon. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag Domingo dinhi sa Sibihan sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag Domingo duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kautuhon ug ang ikaduhang hugna mabati sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ang programa o gidumalaan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ato sab nga kumusta ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook o gitagag kinabuhi kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan karon dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Debate FM 92.3. Matag Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kahaponon, live yapon sa Facebook o gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Felipe Manlot. Ato usab gipangumusta ang atong mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TC Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab din higapon sa United States of America. Ato usab gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus, Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brother Nick? Ug ato usab gipangumusta ang Larry A. Canillo and Lilia P. Canillo together with their children. Ato usab silang gipangumusta. Kumusta kaninyo mga igsoon? Ug usab dinhi sa Coachella, Chris Upper Comera, Australia. Ato usab gipangumusta ang atong igsoon si Sister Ana Maria N. Nudsen. Kumusta kanimo sister? Ug usab dinhi sa Santo Niño, Binyan City, 2024 Laguna. Ato usab gipangumusta si Brother Orencio Ayag. Kumusta kanimo brad? Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rone. Mao kini 0917-811-8882. Usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon atong i-display. Busa kuha na kamog copies ni ini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O Brother Dever, ato sab nga ipahibalo sa tanan nga mga kaigsuonan sa pagtulunan sa PBCM ug sa tanan nga mga nagasunod sa atong programa. Kaya kining kanhi ministro ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo ang iyang hulagway sa screen. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gi-expelled na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag
nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya-iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og dinhigyo na mga kaigsunan aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon Brad Wilson, Brad Deber, Brad Ronnie, sa dili pa ang atong paghisgot sa tema no, adon na usa kitay hisgutan sa mga gipang post ni Danilo Nakwa, Brad Deber nga agi lugar nga pagbugnaw lugar kunos mga membro sa PBCM para motabok sa PADM. Ni Areb, ato kini pagabasahon kining comment ni Danilo Tumlos na kuware, atong i-display sa screen mo kining yang comment ato lang pagabasahon matud pa niya dinhi. To my fellow PADM members, please ignore comments from PBCM members because we already know what will happen to them. Let them wallow in their belief that their master is still with them. Don't waste your time with them. Let us continue with our mission. If they continue to comment, to argue, better block them or delete their comments because they don't deserve our time, as our master said. Don't try to convince the members of the PBCM because he has already sent individual signs and messages to some who are his chosen, who are still there. Dugang pa din when the recipients of the signs and messages will realize the truth in our actions, then they will slowly join the PADM, just like the ones who are already with us. To those recipients who will ignore the signs and messages, Master said, that's their problem already. So take heed, matod pa din ni Danilo Tumlos na kuha. So take heed, don't reply to the rumblings and block them just like I did. Kung basahon na to sa Cebuano, ingon ini Rev, sa akong mga kauban sa PADM, palihog ibaliwala ang mga komento sa mga membro sa PBCM tungod kay kabalo na unsay mahitabo nila. Yama-yama, dugang pa din palubog sila sa ilang pagtuo nga ang ilang agalon anaa pa kanila. Ayaw usiki imong oras uban nila. Dugang pa, magpadayon kita sa atong misyon. Kung magsigi pa sila comment para makiglalis, mas maayo i-block sila or i-delete ilang mga komento. Kay dili sila tako sa atong panahon sama sa giingon sa atong agalon. Ayaw og suway og kumbinser sa mga membro sa PBCM kay nagpadala na siya og tagsa-tagsa ka mga ilhanan og mga mensahe sa uban nga iyang gipili nga naa pa. Dugang pa niya dinhi ato isunod. Sa diha nga ang mga nakadawat sa mga timailhan og mga mensahe makaamgo sa kamatuoran sa atong mga aksyon, unya sila hinahinay nga moapil sa PADM sama sa mga nauban na kanato. Dugang pa niya dinhi nga gipahayag sa mga nakadawat nga dili magtagad sa mga timailhan og mensahe, giingon ni Master nga mauna ang ilang problema. Busa pagbantay, ayaw pagtubag sa ilang mga pagpakiglantugi o i-block sila sama sa akong gibuhat. Mao ni iyang gi-comment Rev. Dili subay kung unsang nakapahayag sa Biblia, dili ba kinahanglan tubagon Mr. Danilo Nakua? Roma 14:16. Matod pa rin busa, ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan, pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa kinahanglan tubagon pero ikaw dili na daw kinahanglan sa pagtubag. Wala makasubay sa nakasulat sa Biblia. Oh, niya matod pa niya i-block daw. Paluma-luma kag post dan, ha? Unya sa diyang gikoninitan ang imong post. Wa man day kay pulos day. Matod pas minubo ba, wa kay post, wa kay pulos. Kay sa diyang tubagon na ipang-block naman ninon pero sa gibasa sa Biblia, ikong diskontento ang PBCM sa imong gipang-post sa inyong kinapayas nga nahibaw na mo lugar og asa mi padulong. Nganong di man nimo tubagon nga naaman, padipinsahan man. Pero sa tinuod lang, hilabahan ninyo og murag founder mo sa pagkayawa kang yawa hilabihan man kabakakon ngano man. Ang imorang kauban nga kamo maoy nagtukod sa PADM ni Hermoines Macarayo. Gitugon ta ni Master, gikot pa sa wa pa mabuang si Macarayo. Nga dili gyud ipabungkag ang PBCM. Kinsa ka nang mastira ng inyong giingon?
Kay matod pa nimo sa komento nga nagpabilin mis among agalon gisaway na nimo kay nipahulay mas master. Ani ato sang patalinghugan no. Ang gisulti ni Makaray nga gi-recall niya, gi-remind niya ang kahimtang nga gipatawag kami, ako si Danilo Nakwa o si Juan Bagaypon niya atong patalinghugan. Usay gisulting master? Ingon si master dito unang-una giingon sila gipangutana si Reverend dito og si Danny Nakwa nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM kanana niya na? Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili master. Wa na sumpayig master. Gibalik niya anang pagkagabi kadaghana na nangutanas master. Bungkagon ba ninyong PBCM dili? Niingon dayon ang mga tao dili master, ingon des master. Ayaw bungkaga ang PBCM kay international ra ba ni? Na nagpabilin di ay ang PBCM, nagpabilin di ay ang PBCM. Unya, kumusta man? Di ba hilabihan ng gyud nga pagkayawaan ninyo? Ang yawa ba sa Juan 8:44 bakakon man na dili ipabungkag ni master ang PBCM na ba mo nagpadim. Mo na karon, nyata. Kaya nga atong sentro karon mao ang atong topiko mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhildi mahitungod sa bautismo. Parte ni series sa number 1 up to 9. Pero sa dili pa nato tubagon Brad Wilson, Brad Ronnie, Brad Deber, ato sang pagabasahon o atong pangamahustahon ang mga uban pang mga nagapangutana kanato nga nagpaabot sa atong tubag na binbin pa sila tungod kay niya pa atong giasikaso sa pagpahigayon kining atong pagtubag kang higalang Efren Anino Guhildi. Brad Deber. Okay, Reb, atong pagabasahon, kumusta ka ninyo mga kahigalaan? Mao kini ang mga pangalan, Reb, sa mga nangutana. Unang-una din si Efren Anino Guhildi. Ang ikaduha, Boy Ortega. Ikatulo, Rigor S. Aled Aniep, dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat, Iliboy Dikdikan, dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ug ang ikalima, Nobyembre 4, dinhi sa Mambaling, Cebu City. Okay na, kumusta kaning tanan? Labi na sa mga atong tigpamati dinhi sa radio station nga inyong gisundan sa pangutana ni higalang Efren Anino Guhildi nga diri nanukad. Nakita namo sa comment diri sa programa sa Sure FM sa Tandag City diri sa Surigao. O karon balikan nato ang atong gisgutan nga tema no, ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhildi mahitungod sa bautismo part 10 series gikan sa number 1 up to 9. Atong i-display Bradiber ang iyang kinatibuk-an nga mga pangutana. Okay, Reb, atong i-display. Mao kini ang pangutana ni Efren Anino Guhildi. Atong i-display, no? Okay, so makita ninyo. Dinhi man ni siya nag-comment, Reb, sa imanang gisulti. Dinhi sa atong wali sa Sure FM. Dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Dayon ato kining gipadako, Reb, para maklaro pa gyud. Dayon atong isunod nga ato kining gibay numbers. Matud pa ni Efren Anino Guhildi, Reb. Mao kining iyang mga pangutana. Unang-una dinhi, mangutana ko, kani nga religion, wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ato naman kining gihatagan sa pagtubag. Ang ikaduha, og unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ato na pud kining gihatagan sa pagtubag. Ang ikatulo, tulog bautismo, plural name o common noun? Kini ato ning natubag kining duha og padayon kita diya sa maong bautismo. Og atong nasayran nga diya kita sa topiko nga bautismo ni Kristo mahitungod sa Espiritu Santo ug kalayo nga giingon ni Juan nga Bautista. Pero mo ning atong gibilin ni atong makita no inyong masud-ong sa screen atong mabasa nga nagingon kanus-a ba ang bautismo sa Espiritu Santo ug ang propesya mawala. Og igalang Efren Anino Guhildi kung ato ning ipadayon nga kanus-a ba ang bautismo sa Espiritu Santo ug ang propesya mawala. Ang among gapong gisgutan kanimo nga kung motubag mi dili gid mi manobra sa pagtubag kon pagdugang lugar. O di po na mo kulangan ang sakto lang yun nga nasibo sa Biblia. Ang pagpamaton niya na among ipakita ang mga sitas nga gidili yun ang pagdugang
o ang pagkulang. Mao ni lugar ang sistema. Dili ka magdugang sa iyang mga pulong o dili ka magkulang. Munang 5 kasitas diya. Pero para sa pagpahigayon nini atong pamation ang previous kibali mahimong introduction sa among mga pagpamatod nga mga pagpasalig. Among ipakita ang mga bersikulo nga among nahibaw-an nga gidili gyud ang pagdugang. Og tali nini usa lang among basahon niya. Ito makita oh. Mao ni no. Nga kanang dili ka magdugang sa iyang mga pulong o gidili ang pagkulang, manang mabasa na to nasa Deuteronomio 12:32, Deuteronomio 4:2, Proverbio 30 versikulo 5 ug 6, Jeremias 26:2 o ang pinadeg 22:18-19. Kini ang atong pagawason lamang ang usa niini para pagdaginot sa oras, pero nakita ninyo nga na-display kada. Unsa ba ang nakasulat ba dron sa pinadayag 22:18 ngadto sa 19? Ako basahon rin, pinadayag 22:18-19 morning atong mabasa. Akong pasidanan ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya nining basahona. Kon adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan ining basahona. Sa ato pa kung dunay magdugang sa mga nakasulat sa basahon, dungagan sa hampak sumala sa nakasulat. 19. Ug kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon nining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diya sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diya sa balaang syudad nga gisgutan ining basahona. Busa kung magdugang, dungagan og hampak. Kung magkulang pod, taktakon ang mga bahin nga diin nahasulat diya sa basahon mahitungod atong magahimo sa pagtaktak sa mga pulong. Klaro kayo higala, mga mahal namong tigpaminaw, nga kung gibasa mo na, mo na'y puriba o kaligunan, nga kung magpamatuod mi, dili gyud di ay buhato na mo ang mga pagdugang niya na. Atong naklaro ang among mga pagpasalig, higalang, Efren Anino Guhilde, o katong gisgutan nato nga kanus aba ang bautismo sa Espiritu Santo ug ang propesya mawala. Sa Biblia atong ipatubag kung kanus aba ang bautismo sa Espiritu Santo ug ang propesya mawala. Brad Wilson sumala sa Biblia. Dili sa kapayag sa Biblia, Reverend, sumala sa 1 Korinto kapitulo 13 versikulo 8 ngadto sa 10. Ang gugma wala gayoy pagkatapos apan kun aduna may mga paghimog propesya kini igahiklin ra unya, kun aduna may pagsultig mga dila kini pagahunungon ra unya, kun aduna may kahibalo kini igahiklin ra unya. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit ug maingon man ang atong paghimog propesya, apan kun ang hingpit moabot na nan ang dili hingpit igahiklin na lang unya. Klaro kayo sa atong gipangutana kung kanus-a ba ang Espiritu Santo o ang propesya mawala. Matinaw sa gibasa ni Brad Wilson sa Seventh-day Adventist Bible. Nakita nato sa versikulo 8 sa kapitulo 13 gitinaw. Ang gugma lang ang walay pagkatapos, apan ang mga paghimog propesya mo na ang panagna kini igahiklin raon niya ato pa mapadapli na kung adto na may pagsultig mga dila katong lain-lain nga pinulungan o lingwahe kini pagahunungon raon niya. Matinaw kay sa bersikulo 9 kay ang ato ugod nga kahibalo karon katutanan lugar nga gisgutan na dili manhingpit og maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Kanang propesya mo nang pagpanagda. Sa bersikulo 10 mao ni ang katarungan. Apan kung ang hingpit moabot na, ang dili hingpit igahiklin na lang unya. Pag igahiklin, ipadaplin na. Hain katong mapadayon ang gugma kay wala daw pagkatapos. Pero ang mga propesya
ug ang pagsultig mga laing pinulungan o lain nga lingwahe kana sumala sa Biblia hunungon ra. Hain pa ang dugang puriba sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Ronnie, nga dili gyud magpadayon kanang gitawag og bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo nga ang resulta na pagsulti naglaing mga pinulungan o kalakip na ang propesya o kon pagpanagna sa Biblia, Brad Ron. Gamit ko laing version sa Biblia, ribirin kining bagong kalibotang hubad sa balahang kasulatan, kung New World Translation, iya kinis mga higala na to, nga mga Jehovah's Witnesses. Basahon ko gyapon, Reverend, ang gibasa sa kaubang ministro, ang SD Bible, unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 10, kung sa unsa na din sa pagkapahayag nining maong version, gingon. Ang gugma dili gayod mapakyas, apan kun aduna may mga gasa sa pagpanagna kini sila wag tangon ra sa SDA igahiklin ra katong pagpanagna or propesya. Kung aduna may pagsultig laing mga pinulungan kini sila muhunong, kung aduna may kahibalo kini wag tangon ra. So giingon sa Biblia hunong gyapon katong pagsulti og nagkalanglaing pinulungan. Sa 9 kay dili pa bug-os ang atong kahibalo. Ang katong gingon dito nga dili hingpit, dili bugkos na diri ang gipasabot og dili pa bugkos ang atong pagpanagna. Apan sa dihang kanang bugkos moabot na, kanang dili bugkos wag tangon. O nakita nato nga ang katong pagsulti og mga dila nga hunungon ra sa gibasa ni Brad Ronnie sa Biblia nga sa English New World Translation, pero sa Cebuano nagpasabot nga pagsultig laing pinulungan katong pagpanagna mawala na, kay ang buot nga ipasabot nga nung walaon na, kay daghan karon nga nagagamit sa laing pinulungan, unya gipatuon nila ang ilang kaugahan sa ilang church nga sila propita. Busa walay propita nga mutunga. Tinuod gyud Reb, og ang nagpakapropeta nining atong kapanahonan karon base sa atong mga pagpanuki-duki silang apostol Ido Oditsuko og kining si Ellen Goldwhite, dugang pagyud si Joseph Smith og kining si Renato D. Carillo og uban pa Reb. Kung do naman ato makita kini karon o kinsa ang mutunga nga muhimo sa pagpropesya, hain pang dugang payag sa Biblia, Brad Deber, nga ang gisgutan gyud nga pagpanagna o propesya mawala og ang sentido diha usab ang pagsultig laing pinulungan nga kadtong giingog ihiklin hunungon ra na o walaon ra na sumala sa nakasulat sa Biblia pag-abot na sa hingpit. Mo nang atong pangitaon din og hain ning hingpit nga totally mo na ang pag-stop na. Ni Arib atong pagadugangan sa dinhi gyapon sa kapitulo bersikulo sa Biblia, unang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 8 ngadto sa 10. Pero dinhi naman nato pagabasahon sa ambuhing pulong, kay ang gibasa ni Brad Wilson, mauman ang SDA Bible, ug ang gibasa ni Brad Rooney, mauman ang New World Translation. Dinhi naman sa ambuhing pulong, sa maurag gyapon nga kapitulo bersikulo, kung unsa nakapahayag dinhi nagaingon, ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan, apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Moabot ang adlaw nga ang propesiya mauman kini ang pagpanagna. Pagsultig laing pinulungan mauman kini pagsultig mga dila. Ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. O sa nabasa na sa SDA ug sa kining New World Translation muhunong. Dinhi mahanaw na reb. Dayon sa 9, diutay lamang ang atong nahibaloan karon bisan pa sa atong pinasahing mga hiyas. Bisan gani ang pagwali ni adtong gihatagan og hiyas sa pagwali dili hingpit. Apan sa higayon nga moabot na ang pagkahingpit, ang pagkinahanglan niining mga gasa o hiyas nga dili hingpit matapos og mawala na. Nakita na to sa bersikulo 9 nga imong gibasa, matinaw nga bisan gani ang pagwali ni adtong gihatagan og hiyas sa pagwali dili hingpit. Sa ato pa kay dili hingpit, kalakip na nga mawala nga naa ka na sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Nahain pa ang dugang pangpriba sa Biblia, Brad Wilson, nga kining atong pagabason nga mawala o di na gyud magpadayon pag-abot sa hingpit ang pagsultig
mga laing lingwahe o pinulungan o ang propesya kon panagna. Hain pang mabasa sa Biblia. Dunay dugang pre ba Reverend dinhi sa Mayong Balita Biblia. Imprimatur Julio Cardinal Rosales. Unang Korinto kapitulo 13, 8 ngadto sa 10. Ang mga dinasti nga mensahe lumalabay lamang ang mga hiyas sa pagsulti, mawala ang kahibalo, mahanaw apan dili gayod matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam o ginasig mga mensahe dili hingpit apan kon ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. O matinaw, kung balikan ta ang versikulo 8, nakita na to sa Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, may balita Biblia. Ang mga dinasig nga mga mensahe lumalabay lamang. Ato pa katong mensahe, mulabay lang gina. Ang mga hiyas sa pagsulti, mawala. Ang kahibalo, mahanaw, apan dili gid matapos ang gugma. Ang gugmar ginay dili tapuson. O sa versikulo 9, giingon, maoni, kung unsay ilhanan, kanusa pagtapos. Kaya atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Kalakip na ang mensahe nga dili hingpit dayon sa 10. Apan kun ang hingpit moabot na. Kadtong dili hingpit mawala. Hain man ang dili hingpit mawala. Ang paghimog mga pagpanagna o kon propesya. O kon ang pagsultig laing pinulungan. Pag-abot na sa hingpit. Kay aduna di ay sila'y mensahe nga dili pa katuhingpit kalakip nga mawala. E kung sundan ta, brethren, unsa ba ang mensahe nga gipasabot nga dili pa da ito mao ang hingpit mawala pa da ito, brethren? Basahon ako Reverend ang Biblia gyapon nga Mayong Balita Biblia aduna imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 1 ang atong pagsusi. Gingon, busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Busa gipahayag sa Biblia og gitugan kun hain kining mensahe nga gisgotan ni Pablo nga dili hingpit kalakip sa gingon nga hiyas o kahibalo nga anaa kanila, paghimog propesya mawala o regahiklin, pagsultig mga dila hunungon mawala, apil ang dinasig nga mensahe igahiklin kay dili hingpit atong gisusi hain kining mensahe nga gingon ni Pablo dili hingpit ug mawala mensahe dayna nga Kristohanon. Busa klaro nga kining bersikulo 1 naghisgot pa ipagpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan, may hingkod pa di nga pagtulunan. Kay dili pa man to hingpit nga mensahe og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Katod ang mensahe nga dili hingpit, motong dili pabilinan ang mensahe nga Kristohanon. Sa unsa ba maila ang mensahe nga Kristohanon nga dili pa day ni hingpit? Sumala sa Biblia kay pulihan ni hingpit Brad Wilson, sumala sa nakasulat sa Biblia. Di sa Mayong Balita Biblia. Imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Busa ang gipasabot day nga mensahe nga Kristohanon nga dili pa hingpit. Giklaro sa 10:17 sa Roma, busa ang pagtuo naggikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Kalakip pa ang wali nga Kristo, mga mahal nga tigpaminaw. Higalang imprin aninyo guhildi. Mawala na kay dili pa hingpit. Pati ang pagpanagna o kon pagpropesya. Pati pa ang gisgutang pagsultig mga dila o laing pinulungan. Ihiklin na o mawala. Busa, kanusa, kung adunay pag-abot na sa wali nga Espiritu Santo. Sa ubang hubad, brethren, gitinaw gyud nga kining wali nga Kristo gipakita gyud nga mawala. Sumala sa Biblia kay aduna pay puli nini nga wali, brethren. Itinaw Reverendo garon sa pagdugang nato sa pagpasabot o pagpriba nga mawala gyud ang pagwali sa Maayong Balita mahitungod kang Kristo gamit sa taglaing version sa Biblia kining Maayong Balita Biblia Catholic Edition o sa kahiligaynon kini kun hinilunggo. Basahon nako ang unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto sa 10 ang giingon dinhi sa pagpahayag. Ang gugma wala sing katapusan, ang hiyas sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. Ang mga hiyas
sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat, kag ang ihibalo may katapusan. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Basta giklaro diri Reverend, nga nagisgot na si Pablo dinhi sa utso, gingon nga ang gugma daw, wala sing katapusan. Maura man ni walay katapusan gud ang gugma. Pero hiyas daw sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. Ang hiyas sa paghambal sa iban nga mga hambal o pinulungan, Magauntat. makauntat, mao nang gingog, hunong na. Hunong. Oh. Dayon, gingon dayon sa Nuibig, gisgutan ni Pablo, kaya nga ito nibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Busa katud ang ilang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton o gihatag lugar kanila, dili pa dayto hingpit. Unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga dili pa kadtum o hingpit kay mawala pa to, Brad Ron? Inig-abot na sa hingpit atong susiyon nga kung moabot na ang hingpit, wala na kanang pagpanagna, busa wala na manalagna, dili sila di ay mao kanang katumanan og ang pagsultig laing mga lingwahe o pinulungan. Dere sa pahayag ni Apostol nga si Pablo, Reverend, sa Mayong Balita gihapon nga Biblia Catholic Edition hiligay noon, sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17, gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning gingon ni Pablo dili hingpit ug mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa ang pagwali di ay kang Kristo, may gipasabot nga mawala, kalakip nga dili pa kadto maong hingpit. Paghimog propesya o kon pagpanagna o pagsultig laing pinulungan, mawala na. Pagwali kang Kristo, giklaro nga mawala na, kay kalakip nga dili pa hingpit. Doon ay hingpit nga moabot, puli ani. Busa katong puli, mo na iwali. Sa ubang hubad nga Biblia, Brad Deber, giyon sana kini pagkasulti, ang unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8 hangtod sa 10, Brad Deber. Okay, Reb, atong pagkabasahon. Sa kini nga Biblia, the Book Tyndale Translation, kung kinsa ka ng hingpit nga muabot, dinhi sa Doon na pud kita na Bradiver, ang Tyndale Translation nga Biblia. niya atong pagbasahon, Reb, Brad Ron, Brad Wilson, kung sa nakapahayag dinhi, all these special gifts and powers from God will someday come to an end, but love goes on forever. Someday, prophecy and speaking in tongues and special knowledge, these gifts will Disappear. dugang pa dinhi. For even our special knowledge and our prophecy are incomplete, but when the perfect comes, unsa man kining perfect nga moabot? Gi-open bracket, that is when we see God face to face, close bracket, dugang pa dinhi. The need for these special gifts will come to an end and they will Disappear. dayon sa Cebuano, kung atong pagbasahon, matud pa dinhi, ang tanan nga espesyal nga mga gasa ug mga gahom gikan sa Dios sa umalabot nga adlaw matapos, apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan, sa umaabot nga panagna ug pagsulti sa mga dila ug espesyal nga kahibalo, kini nga mga gasa mawala. Kay bisan ang atong espesyal nga kahibalo ug ang atong propesiya dili kumpleto, apan inig-abot na sa hingpit, unsa man kining hingpit, una din i-close and open bracket, sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios naong ug naong. Dugang pa dinhi, ang panginahanglan alang niining espesyal nga mga gasa mawagtang ug kini mahanaw. Busa katud ang hingpit nga moabot, mao na ang Dios. Puli lugar na sa atong Ginoong Kristo, kay ang nag-una ra ba sa wala pa ang atong Ginoong Kristo si Hiyuba. Ang ikaduha dayon ang atong Ginoong Kristo, kung mawala man ang wali nga Kristo, kalakip sa propesya o panagna o sa pagsultig mga dila, diri tapuson pag-abot na aning Dios o puli sa wali nga Kristo kung kinsa unya kining Diyosa. Pero ato sang susiyon ang uban na pong hubad sa Biblia, giun sa pagkasulti ang unang Korinto 13:8 hangtod sa 10, Brad Ron. Sumala sa ubang hubad sa Biblia. Okay, gamit taglayng hubad sa Biblia, Reverend, kining gitawag The Voice Bible. Nausab kita niya na, no? Nausap Kita. kita na, Reb.
Okay. Basahon gyapon ako ang 1 Corinthians chapter 13 verse 8 up to 10 giingon sa pagbayad. Love will never become obsolete. Now, as for the prophetic gifts, they will not last. Unknown language will become silent, and the gift of knowledge will no longer be needed. Gifts of knowledge and prophecy are partial at best, at least for now. But when the perfection and fullness of God's kingdom arrive, all the parts will end. Sa pinulungan nato nga Cebuano, Bredon, sumala Basahon sa ako, Reverend, sa pinulungan ng Cebuano. Ang gugma dili gayud mawagtang karon mahitungod sa matag naong mga gasa. Sila dili mulungtad. Ang wala maili nga mga pinulungan mahimong hilom. Ug ang gasa sa kaybalo dili kinahanglan. Ang mga gasa sa kaybalo ug propesya mo ibahin sa labing maayo, labing minus sa pagkakaron. Apan inig abot sa kahingpitan ug kahugpungan sa gingharian sa Dios. Ang tanang bahin matapos mo sa dining mong version kaganina sa Biblia gibasa ni Brother Dever sa The Book Tindel nagisgot man nga ang hingpit mao ang pag-atubang sa Dios naong sa naong. Dinhi po nga version ang kahingpitan day mao day ang pag-abot sa gingharian sa Dios. nakita nato nga gingharian sa Dios ang hingpit na ay Dios, naapod ang gingharian sa Dios nga maoy marker sa hingpit nga pag-abot niya na totally stop na ang mga gitawag o mga pagpanag na o propesya o ang pagsultig laing mga pinulungan na karon. Kung moabot na ang hingpit kay Dios man na nga naa ang gingharian pod nga moabot atong susyon kay ang wali nga Kristo kalakip man nga dili hingpit. Ang wali kaha nga puli sa atong Ginoong Kristo, Brad Wilson, mao ka ang wali nga hiuba pag-abot na sa hingpit. Anya rin mabasa din sa Jeremias 31:31 kama 34. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel og uban sa balay sa Huda sa 34. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isikataw ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon. Ilhon mo si Yuba kay silang tanan managpakaila kanako. Bisag di ara ko to mo, nakita na to kung balikan tang bersikulo 31, klaro nga ang Dios di anya karon ang mga adlaw moabot. Nagaingon daw si Uba nga magbuhat siya usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Dito iyang gipanungod ang maong tugon uban sa balay sa Israel o sa balay sa Juda. Nga ang maong tugon sa bersikulo 34 klaro og sila dili na gyud magtudlo ang tagsa-tagsa katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehovah kay silang tanan managpakaila kanako. Kung mao dili di ay ang hingpit nga moabot kung Dios man ang iwali sa atong nabasa sa unang Korinto 13:8 hangtod sa 10 sa The Book Tyndale Translation nga Dios di ay ang moabot nga hingpit dili di ay Hiyuba nga wali nga Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Og naklaro na nato nga dili pud ang wali nga Kristo kay kalakip nga dili pa kana mao ang hingpit nga wali nga Kristo sumala sa atong natagad na sa Biblia kalakip sa propesya o sa pagsultig laing mga pinulungan kay may hingpit nga moabot nga pulihan kadtong dili hingpit nga wali nga Kristo. Sa Biblia, Brother Ben, unsa ba ang hingpit nga wali puli sa wali sa atong Ginoong Kristo? Kinsa di ang mupuli kaniya? Ang mupuli walay lain reb sumala sa Biblia mao ang Espiritu Santo. Puli ni Ginoong Hesukristo litra por litra nga atong mabasa sa kini nga Biblia ang pulong sa Dios. Dinhi nato pagabasahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 ingon niining nakapahayag, apan kun makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Busa ang Espiritu Santo di ay ang ipadala sa amahan nga magdadasig mao ang puli sa atong Ginoong Kristo.
O kini kay maumay puli ang Espiritu Santo. Kini bang Espiritu Santo nga mo'y mo puli? Mao di ni ang iwali kini nga puli, dili si Hiyuba. Dili ang atong Ginoong Kristo kay maogoy pulihan. Na kung Dios man di ay ang isgutan nga hingpit, Dios di ay nga Espiritu Santo. Busa walay tao nga mogamit sa pagpanagna o kon pagpropesya kay Dios na di ay ang atubangon sa tao, ang pangitaon, ang dapit di ay sa Espiritu Santo nga mao siya ang mopropesya o mohimo sa pagpanagna. Gisulti ba sa Biblia, Brad Deber, nga ang Espiritu Santo gyud mao ang mohimo sa pagpropesya o pagpanagna, Brad Deber? Gisulti gyud kana reb mismo si Ginoong Kristo gani mo'y nagsulti ni ana atong pag-aprobahan sa kini gihapon nga Biblia ang pulong sa Dios dinhi gihapon sa Juan pero dinhi sa kapitulo 16 bersikulo 13 mo kining nakapahayag dinhi sa Balaang Kasulatan nagaingon apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kundi isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. O di, mao ni ang malig-on nga prueba kay isulti niya ang manghitabo, ang mga butang nga umalabot. Busa, ang ilhanan di ay nga anaa o siya ang Espiritu Santo. Dili pod iwali ang Kristo tanawa ning mga nagpakamanagna ron. Kutob sa naglitok og laing pinulungan, sila kuno gitawag og prophet. Right now, in the name of Jesus, let every handaha, rabasata, mahandariakasa, mamataria. Worship the Lord. Worship. Story has to change. You need your story to change in this land. What do you think? Let your story change now. Horabaros, Piruakaranobahate. With power and glory and blood will come before the man of God, his chosen family, and the living like Jesus said, receive it! Receive it! Behold the touch of God's power upon all of them. Behold the touch of The mighty name of Jesus. See what is happening to the lady? What is it, gentlemen? Come on! Deliverance is going on for him. The mighty name of Jesus. What's up? What happened, sir? Operating power of Holy Spirit. I cannot control myself. Hey, Yes. you a strong man like that? See what is happening to the gentleman? Eh? That's the power of Holy Spirit. There is nothing the power of God cannot change. There is nothing impossible before the power of God. The power of God can change black into blue.
nagkalalaing mga propeta, nagsultig laing pinulungan. Puriso nga di na musumada. Kay ang musulti sa butang malabot ang Espiritu Santo. Ug ang iwali dili Hiuba ug dili Kristo, kay ang puli ang Dios sa Espiritu Santo mao ni ang iwali. Gitagna ba, Brad Wilson, nga may mga tao gyud nga magwali sa Espiritu Santo, Brad Wilson? Gitagna ka na, Reverend, sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, sa kapayag, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo, nga nag-alagad sila diha sa mga butang, nga karon ipahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo. May mga tao nga magwali higalang iprinanin yung gihildi sa Espiritu Santo. Kinsa man ang katumanan, dili ang padim. Kay mga tulisan o kawatan na sa pagpamatod, gikan na sila sa PBC, magsami pa man gani ang baba, bisag PEDM na sila o padim, yung papag PBCM. Ha? Ato maning madungog. Kay kung na ay magpatuto nga siya master kining baba sa mga ministros PBC, maura po ni mulatos. Kami mga panghinaot, ngayon yung nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat diya kaninyo og inyong timbang-timbangon aron si ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC sa PEDM sa mga ID sa misyonaryo o misyonarya. Nakabutang sa ID Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. O ang kining mga sakop sa BBCM, Sa PEDM. PDM, Gipangumusta din ako si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village. Kumusta mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini ang inyong evangelista, Brother Rudy Camus, sa pagtulon ang PEDM kung Philippine Benevolent Association, Divine Master Holy Spirit. Mabati na to, nakaron. Muna nga wali na di ay sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang nagabuhat na sa pagpanang na kinsay katumanan sa nagwali? Mga ministro sa PBCM, kinsay katumanan sa Espiritu Santo? Ang among magtutulo, Divine Master Tomas din Senior, nakasulat na sa among gitawag og Biblia ang mga propesya ni Master sa dangatan sa atong kapanahonan. Busa siya di ay ang modala ang Espiritu Santo. O balikan ta, Bradron, ang atong gibasa ganina sa The Voice Bible, Bradron, pero sa Cebuano na, Bradron, kung giyon sa pagkasulti sa The Voice Bible, ang unang Korinto 13:8 nga to sa Jess, Bradron. Gayon, ang gugma dili gayon mawagtang karon mahitungod sa matagnaong mga gasa. Sila dili mulungtad. Ang wala mailhi nga mga pinulungan mahimong hilom ug ang gasa sa kahibalo dili na kinahanglan. 9 ngadto sa 10. Ang mga gasa sa kahibalo ug propesya mo ibahin sa labing maayo, labing minus sa pagkakaron apan inigabot sa kahingpitan o kahugpungan sa gingharian sa Dios ang tanang bahin matapos. Busa, gipakita sa Biblia di ay nga ang sa versikulo 10 sa imong gibasa, Bradron, nga gi-highlight rin apan inigabot sa kahingpitan o kahugpungan sa gingharian sa Dios ang tanang bahin matapos. Busa, kalakip di ay nga naa ang gingharian sa Dios, naa ang Dios ng Espiritu Santo, muna'y modala og kahingpitan, marker nga pag moabutan na, wala na ang pagsultig mga lain-laing pinulungan, wala na ang pagpanagna, kay ang mubuhat sa pagpanagna ang Espiritu Santo. Unsay buti pasabot nako nga wala na ang pagpanagna, sa nagpakamanalagna, dili ta dito mangita. Espiritu Santo ang atong pangitaon. Pero sa dili pa moabot ang gingharian sa Dios, nga mauna ang kahugpungan sa kahingpitan, diin makita ang gingharian sa sinugdan, Brad Wilson, sumala sa Biblia. Sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 28, busa pagpasamaton kita tungod sa atong pagpadawat o gingharian nga dili matarog, og tungod niya na ihalad ta ngadto sa Dios ang pagpakahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod o pagkadlok. Karon, sa nakita nato, si Apostol Pablo nagpahayag nga busa magmapasalamaton kita sa atong pagpakadawat sa gingharian.
may gilangkuban nga kita. Kinsa ba ang nalangkob sa kita nga mo'y nakadawat sa gingharian badron sumala sa Biblia? Mao ko itong natawag ng mga katawan sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo dinhi sa SDA Bible Roma 9:24 nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi dili gikan sa mga Hintil usab usa kining kita nga gilangkoban nga nagpakadawat sa gingharian duha ka bahin gilangkoban sa Hudiyo ug mga Hintil. Mao to sila ang nakadawat sa gingharian. Karon katong gitawag, saon sa bang kahulugan nga gitawag sila brother sumala sa Biblia? Gitawag sila Reb aron sa pagwali sa maayong balita. Dinhi nato pagabasahon sa buhat 16:10 ingon niini ang nakapahayag ug sa pagkakita niya sa panan-awon diha-diha nang limbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Kung mao ang kahulugan sa pagtawag sa Hudiyo ug mga Hintil nga sila ang gilangkuban sa Hebrano 12:28 nga magmapasalamaton kita matud pa ni Apostol Pablo nga sa atong pagpakadawat sa gingharian, mao di ay ang katuyuan nga sila gitawag para sa pagwali sa balita. Unsa bang balita nga ilang giwali sa ilang panahon ron sumala sa Biblia? Balita mahitungod kang Kristo Reverend ug mao kuning sukod nga gihatag kanila ingon nga sukod nga dili pagalapason. Nganong dili man balita nga Hiuba og balita nga Espiritu Santo ang ilang sentro nga ibalita brethren? Tungod kay ilang kapanahonan Reverend may sukod nga gihatag ang Dios kanila nga dili sila pwedeng maglapas niini. O gawas pa nga dili maglapas gitagna na usab brethren nga mawala ang wali nga Hiuba. Kagani na gibasa ng sa gibasa na. Jeremias sa 31:34. O mawala usab ang wali nga Hesukristo brethren. Tinuod pero sa wala pa giwala sa ilang kapanahonan nagwali sila sa ilang pagkatinawag nga ang pagtawag mao ang pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristong ilang gibuhat sa kaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto 14 apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundi dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo 14 kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa atong timan-an nga sukod ragyod sila sa pagwali sa kang Kristo. Busa tungod kay ang wali nga Kristo mawala man kay dili pa man kahingpitan kalakip sa pagpropesya o pagsultig man dila. Ang Espiritu Santo mo nang wali dinhi busa sa PBCM wala na nang paglitok og lain-laing pinulungan nga nasudlan. Tanawa tong ipakita sa mga pagtuo nato nang giyama-yama way tag-iya nga nasod. Nya na karon tungod kay dito man nila ang sinugdanan sa gingharian. Unya may gingharian man nga moabot. Hain naman di ay ang gingharian brother katong nakuptan sa Hudiyo ug mga Hintil brother. Ibutang ka na Reb o ihatag ka na ngadto sa usa ka nasod. Kuhaon lugar. Niya ato pagabasahon sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 ingon niining nakapahayag busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Di nakita na to sa Mateo 21:43. Nagingon ang atong Ginoong Jesucristo busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo. Siyempre, ang gikuhaan katong nakadawat katong Hudiyo mga Hintil sa Hebrano 12:28 nga ang gilangkuban sa kita nga nakadawat sa gingharian sa Roma 9:24 nga mao kita nga Hudiyo mga Hintil. Mo nang gikuhaan sa gingharian sa Dios ihatag daw sa usa ka nasod. Niana nga nasod kung kuhaon ang gingharian may mga tao ba nga modawat brethren sumala sa Biblia? Aduna Reverend basahon ko gyapon ang gibasa ni Brother nga Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 pero di na ko basahon sa Biblia nga gitawag mayong balita Biblia aduna imprimatur Julio Cardinal Rosales ug midugang si Hesus busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Busa maon tong nakasulat sa The Voice Bible nga ang kahugpungan sa gingharian lugar nga mauna ang pag-abot asa mo abot og kinsang mga tawhana ang mo dawat sa gingharian sa Dios. Ang mga tao
Nga kinsa ng mga tawana, mo nang magwalis sa Espiritu Santo, walay lain. Ang mga ministro sa PBCM, dili katong mga kawatan nga gisgutan na mo, nga padim. Nga sigilag kasami-sami ang baba nila, bisag kinsa sa ilang ipawali, madumduman yun nila ang ilang gigikanan o ang ilang gibiyaan. Muna mga mahal lamong tigpaminaw higalang, Efren Aninog Hilde, ato onyang subayon ang kompleto gyud tungod kay kung kami man ang katumanan higalang Efren Aninog Hilde sa kahimpitan nga nagwali sa Espiritu Santo nga dili na makita ang pagwali nga ipasabot pa ang mga pagpanagna kay ang magpanagna ang hingpit nga modalan ni ang Espiritu Santo busa walay katungod nga mag-angkon og propeta kada usa kay kung mag-angkon kag propeta unsa may inyong panagna be kay propeta man kamo. Ang pagsultig mga dila kalakip nga walaon pag-abot na diha sa Espiritu Santo. Di ang marker diri sa pagtulon ang PBCM. Niyaman may natuman sa Pilipinas, dinhiba matuman ang panagna sa kahingpitan diri sa nasod nga Pilipinas, diin diri mitunga ang wali nga Espiritu Santo sa sunod atong ipadayon isip sumpay para pagtapos sa pagpahigayon sa atong pagsabot igalang Efren Aninog Hilde nga ang PBCM day naglawig dili nga nagbase-base sa baba kun dili nagbase dili dugang-dugang dili pagkulang-kulang sa Biblia sibo lang sa nakasulat. Okay, miabot ng mga oras kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan usab sa kauban nga ebanghelista. Kini usab si Brother Wilson Aladad. Kiniusab niyo igsuon, Evangelista Brother Dibs Trisaba. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kamimingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.